Nalipay ang mga residente sa Proclower at Charon, Barangay Kalumpang, Jensan tungod subli nang nahuman ang ilahang dalan. Human sa pipila ka bulan nga ilaha kining giproblema. Sumala ni Normina, dili na lisod alang kanila nga mga vendor ang pagpamaligya tungod maayon na ang dalan. Asa usab natukod ang iyahang tindahan. Well, thank you kay Kapitan. Happy na. Nahuman na gid among diri, among dalan. Wala na gid mistress. Puhon, diri na po sa Pikas. I think diri here. Sa side namo. Kaya okay na kami. Thank you. Pabor na usab alang sa mga driver ang pagpamasada sa lugar tungod patag na ang kalsada og dili na kini lubak-lubak. Pasalamat mo sa ato ang palanggang kapitan uban sa iyang mga kagawad nga hapsay na yun ang mga kuan. Umuulan, dili na magproblema ang mga katawan. Sabagay, ang dalan, okay naman yung dalan diri kay sinod mo po niyan paano natin to. Salamat yung kay kapitan ug sa iyang mga uban sa iyang mga aktibon nga kagawad. Nasayran nga milyones ang gigahin nga pondo sa Barangay Council sa Kalumpang alang sa maong proyekto. Sigon sa mga lumulupyo sa lugar, lisod matud pa kung ang dalan sa Proclower at Charon ang maguba. Tungod, mao kini ang bugtong agianan palusot sa Upper at Charon ug sa mga kasikbit pa nga purok sa maong lugar. Nagpasalamat ang katauhan nga gihatagan og solusyon sa Barangay Council ang ilahang problema. Sa karon, padayon ang gihimo nga mga proyekto sa Barangay Kalumpang alang matud pa sa kaayuhan sa mga residente. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Enami Mugpon sa Brigada News Jensan, Brigada News.